Hello, so mayong gabi sa tanan sa mga listeners nato sa The Word of God, Spirit and Life Ministry, that is RPN DXKO, sa atong mga Facebook ga live sa Facebook, mga viewers nato sa Facebook, sa YouTube, sa taga Mindanao, kanang gapaminaw sa radio, and sa gatanaw sa asong TV nga Channel 5 channel. Appendix Q. Amen. So, salamat sa Ginoo, no. Ato ni greet natong pastor Afed Kaslam. Way laing pinakagwapo diya. Og sa mama nga pinakagwapa nga grabe ka mapinanggaon. And i-greet na ko akong igsoon si Joash, si Deborah, ug si Dara Kaslam na mga great leaders nga gamiton man ni sila sa Ginoo sa mga dagkong butang. O kitang tanan pud. Amen. Amen. And i-greet po na ako sila ang Pastor Jory Catarata, uban siyang pamilya, diya sa Calaveria, Anii, and sa Mati si Pastor Bernie Sinagonia, uban siyang pamilya, and diya sa Anii, sa Mati, sa Calaveria, and greet po na ako si Pastor Chifolo Yomo diya sa Bohol, and ni Pastora Vivian Lizardo diya sa Laguna. And sa tanan mga listeners sa The Word of God, Spirit and Life, and ikaw bro, Pastor Jeff. May gabi sa tanan. Great po ko sa akong gwapang asawa, no. May gabi diha din sa akong pamilya, sa sukugman, o si Engineer Wally Barcoma, Pastor Jury, Pastor Bernie, ibin sa si Dadong Dalugdog, Pastor Kaslam, may gabi, Pastor Rajima, uban sa tanan yung mga anak, Juhas, Jiho, ang gwapo dali nga successor. Amen. Then Pastor Adara. Amen. Then sa tanan nga listener diri sa RPN DXKO, may gabi sa tanan, o sa tanan nga minaw sa radio tanan, may gabi sa tanan, o sa di pa ta magsugod ampo ta. Sige. Yes, Father God, we come in your presence in the mighty name of Jesus, with the power of the Holy Spirit, Lord God. Salamat karong kagabiyon, Lord God, nga safe and sound among pag-ani, Lord God. And Lord, salamat, Lord, sa mga listener ang naminaw dani sa The Word of Eyes sa RPN DXKO, Lord God. Salamat, Holy Spirit, nga ikaw magagi open sa spiritual eyes, hearts, Lord God, nga masabtan nila imong pulong, Lord God, nga every word nga magawas ng baba, they are spirit and life, Lord God. And thank you, Holy Spirit, nga ikaw mugiya sa tanan ang pagsuli sa tanan among buhaton ni Pastor Jeff, Lord God. Salamat, Lord God, nga ikaw matuboy mapasidunggan, Lord, and puso ng espiritu sa distraction in Jesus name, espiritu sa mga kaluyahon, o espiritu sa pagtapulan sa pagpabinaw sa pulong sa Dios, ang espiritu sa mga distraction, mga una-una, mga langyaw, mga falling angels, in the mighty name of Jesus, ilabay ng sadis ug di na mo balik. And in Jesus name we pray, amen. Amen. So maigsoon, before ta maghatag sa minsay sa Dios, atong kantahon atong buhi nga Dios, Jesus nga King of Kings and Lord of Lords. Amen. So, amen. Pastor, atong kantawan. Yes, sir, Jesus. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, my King, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, For your name is great and greatly to be praised.
I give honor to your name, Jesus, honor to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. So, amen. So, ang Amen. si Jesus mga tong dapat pasidunggan, himayaon sa tanan natong buhaton. Amen. Other name. So, wala na ilain ngalan nga gihatag, di ba? Amen. Only Jesus Christ nga makasave. And di ba sa tong kinabuhi mga igsoon, di ba, unsa may purpose sa Dios nganong gibuhat na matay lang sa sakit, di ba, na lumo sa utang, maadik sa sugal, maadik sa mga salida, maadik sa mga butang na ning kalibutan na, di ba, mula ng purpose sa Dios nga gibuhat ka maigsoon nga igor ka tig paminaw mo ba, di ba, matag-usa nagitay purpose sa tong kinabuhi maigsoon. And bisag pamalandungon nimo karon, hununahon nimo Lord, kanang enough na ba niyang nabuhat, di ba? Kanang murag, di ba, makabalo kasi kay ikaw nga na-side sa imong kasing-kasing na unsa imong mga desires, di ba? And kabalo ka kung napahimot ba nimo mga Dios, di ba? Kay wala may makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. Nga uni mutuo lang ka. Bisag unsa pa na liso sa mustasa, ma-please gyud ang Dios sa tuwa. Amen. So, unsa may mga butang nga maka-please sa Dios, Pastor? Mga pagdaig. Amen. Diba? Unsa pa? Pagdaig, mga pagampo, usa sa mga bulaton sa mga Kristohanon ang pagsangyaw sa iyang pulong. Amen. Dili ta maulaw. Kay kanang ang Kristohanon nga kaning puno sa espiritu mawali tungod kay iyang ipamatuod nga si Jesus Christ buhi nga naglihok sa tong kinabuhi mo na nga hayahay. Muna ingon ni Jeho katong kanang wala bitaw way kalinaw, way kalipay, Kalipay, di ba? pulos kaguol, daghang problema, di ba Brad, daghang utang, una Daghang kasagara sakit. gyud. Masakiton, daghang kagwarta ang uban Amen. pero masakiton. Aning yahay kining daghang tagwarta unya wala sakit. Hallelujah. Amen. Grabe Importante. kay Brad, pastor day, pastor. Sobra kay Kayo naon nimo, di ba, mga kwartahan? Ato lagi nga bisag kwartahan gi ka, pero ang sakit kwartahan buga sakit daghan kay giilad ka sa yawa. Di ba? Kay kung na kay sakit mga igsoon, wala kay peace muna. Sickness is broken peace. Unsaon yung pagabutan og kalinaw nga na masakiton man ka? Di ba, wala kay kalinaw, hantod wala gyud. Muna kung na kay Jesus imong dawaton, si Jesus as your Lord and Savior, katong wala pa kadawat. Kato ding uban nga Kristohano na, siyempre mag-desire kita nga, Lord, gamita ko for your glory, di ba? Kay unsaon mo pagkakuan nga wala naman nimo gigamit imong lawas, imong as ikaw para sa kaymanan sa Dios, di ba? Muna wag kay peace, murag nay kulang sa imong kinabuhi. So willing kita magpagamit. Pero karon kami ni Pastor Jeff, di ba? Nagpagamit mi sa Ginoo nga ang mga mensahe nga ang Holy Spirit magiya sa tanang buhaton. And basa tatag maigsoon bersikulo. So okay. Na yung mga uban igsoon, di ba? Kanang uban ng mga Kristohanon or kanang pala nang bagong born again, di ba? Willing nila ihatag ilang kinabuhi diya sa pagwali sa mayong balita. Atong pa sa illustration ni Pastor Kaslam, di ba? Katong may piniriso. Unya dasig siya sa Ginoo. Muna nagwali man siya. Na may nagsupak-supak siyang wali. Iyang gisumbag. Kay di man mo tuo, di ba? Nain ana maigsoon ba tungod sa imong kadasig. Murag wala kalimot ka nga ang self-control, maigsoon ba, pastor? Nawala na. Mawala na imong self-control kay tungod sa imong suko. Nasuko ka kay dili mo tuo ang tao sa imo. Pero which is good, maayo mong gibuhat kay para man sa Ginoo. Pero imo mang gisumbag.
kasala ni ka. Nga sala gyud ka. So inana ba napay uban nga Kristohanon tungod sa na sila dako nga sala ang gibuhat. Ila ding para masampungan ilang sala nga gibuhat. Magwan sila ba o dili na heartily nila gibuhat sa Dios ang pagwali, ang pag para lang masampungan lang to yung sala nga gibuhat Kung na lang siya kita Oo. siya pakintadaon lang. Oo, para ipakita lang niya nga kanang may siya muwali, Oo. mukuan pero abi niya nga in the sight of God dapat heartily gid ka, di ba? Dagan nagtawag sa kuwa Ginoo pero ilang kasing-kasing layo. Di ba? Nay mga tao nga gusto gid kanang mga excited na kay may imong pastor na uban, di ba? Willing kay sila pero dili man ang perfect timing. Di ba? Dili pa nimong kuan. Kay ang Dios magid mo promote dili kita, dili sa tong mga paningkamot, dili sa tong kamayo mo wali, kamayo atong gasa nga gihatag sa Dios. Ang Ginoo man yung nagbuot bisag unsa pa ka pare kay Ahithophel. Nakita nato nga mo advise siya perfect. Bisag unsa pa imong klase nga gasa maigsoon. Kung ang Ginoo magbuot, di gina matuman ang imong mga plano, di ba? Pare kay Ahithophel, di ba? Nagplano man siya dautan kay David nga ay katong iyang plano nga sakto to sa tawhanon. Perfect to iyang plano. Pero kay ang Ginoo may nagbuot, so wag gyud tabo kay madaot man si David ato niya, si David nagampo man. So paday gyapon sa maigsoon nga bisag unsa ka kamaayo kung ang Ginoo magbuot wala ka nakapahimot sa Dios sa imong kinabuhi, palpak tanan imong gasa nga naani mo maigsoon. Bisag unsa ka ba maayo mo storya pero ang Ginoo may mo muliso. Di ba, pastor? Amen. Nga maigi ka muwali. Pero ang Ginoo may nagbuot nga ang tao, di ba? Siya nagkontrol sa tanan maigsoon. So mas maayo nga atong ang Dios atong mahimuot sa tuwa. Dili kay kita sa tong self. Di ba? Dagan ko nakita mga igsoon, mga tao nga na sila nabuhat sa sala para lang masampungan to. Wali sila. Pero maayo man kay para man sa Ginoo. Pero dili heartily lang pagkuan ba. Sila lang ilang lahi lang kasing-kasing maigsoon. Di ba? Mahilan man nimo nga matagusa sa tuwa kay namantay Holy Spirit nga atong tingoon ning discernment of the discernment nga may bawaan nato ang isa ka tao pinaagi lang kaning gasa nga i-impart sa Holy Spirit kay siyempre ang Holy Spirit may nagbuot kung unsa nasa 1 Corinthians ba to nga ang Holy Spirit mo magbuot unsay gasa nga ikuan sa imo pero magtinguha man ta di ba pastor? Amen. Nindot kay matagusa na may Holy Spirit so maka-discern gid ta Muna nga kanang ampingan nimo ang gasa nga gipiyal sa Dios sa imo ba ingon sa Timothy chapter 1 verse 2 Timothy chapter 1 verse 14 ingon diaw ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo. Kay ang uban mga tawo mangud karon igsoon kay kanang gipiyala na sa Dios pero kay kanang bitaw nagpatuyang na sa ilang pangapagbati bitaw wala na sila kabantay nga nisimang na sa laing dalan. Naglahi na, mga na mga uban ana nga kanang dili na kuan ang ilang kuan ba ang uban na ganang nagarbo na abi kay kuan sila pero nigarbo na ba wala sila kabantay nga wala na sila nilakat sa gugma. Amen. Ang uban ba nga daghan kay igsoon nga maikimuwalig son pero kay mga sa luyo mga sugaron man di ay palainom kana bitaw nakinabuhi gyapon nga kanang kalibutanon ba mis ang grasya nakabato siya grasya pero kanang abi kay kuan inang sayop ang pangapagtulunan bitaw kanang abi kay ang grasya nga kanang nabatunan nila dili na mawala pero kay ingon ang Biblia nga ang grasya nagtulo nato nga dili na magpakasala. Di ba? Amen. Muna nga daghan kay igsoon importante kay igsoon nga kanang maniguro ka sa imong unsa ka karon. Siguraduon nimo kung unsa imong relasyon diya sa Ginoo kay daghan uban karon nga may kay muwalig suon. Nga ang kinabuhi bungkag ang pamilya. Nga kana bitaw kanang walay gugma ba? Dili katuwan. May kay muwali pero kay mismo sa ilang kinabuhi mo na yung si Jesus nga kuhita sa ng truso na sing mata may kay kamuwali pero masakiton di ba? Importante sa to igsoon natay love
peace and joy mura gina. Amen. Diba, Kay brother? kana kay peace, wa kay sakit. Kana Hallelujah. usa ka mga problema sa mga tawhanon nga kanang wala kasabot sa pulong sa Dios. Sakit, masakiton. Muna igsoon. Sadya nga modip ka sa pulong sa Ginoo. Hayahay kay igsoon, wala tay sakit. Amen. Kus lang sakit, sa sakit sala. Amen. Sa matong talinugo nga kanang nagigda na. Muna nga iyon si Jesus nga kanang dili na magpakasala, aron di na mo grabe. Duha man na katong isa pod katong pila to ka kuan 12 years. kato nga iyon si Jesus nga naayo na ka. Ayaw na pagpakasala aron dili mo grabe imong sakit. Ano na siya ba? Amen. Sala gihinungdan. Sala ginungdan gyud. Mo na nga daghan kay karon igsuon nga kanang may kay muwali pero kay mismo silang kinabuhi igsuon ba nga kanang naapay kay kaligut-gut. Ang uban may mga pagmahay. Muna nga Kasuko. ngina na mga nga pagdumot nga kanang ang gusto mo gud sa Ginoo igsoon nga kanang mo inline ka sa word ba. Amen. Kay naman sa Bible, na iyon ang Bible sa 1 Corinthians 13:13 bitaw nga kanang ang magpabilin diha mao ang gugma. Mabawan mo ang tao nga kanang iyan ni Kristo na gini gugma. Amen. Dili lang kaingon ba di ba kanang ingon nga kanang nagbinutan man ko. Kanang pagbinutan sanga naman lang nga si Kristo siyang kinabuhi. Amen. Mo na sa igsuon. Importante nga igsuon. Muna, Pastor Jeff, kailangan ginato na tayo discernment. Kay daghan kay magwawali karon niya, wala ta kabulo kung unsa gyud ang kinabuhi niya. Di ba? Kay makatukod man gyud ang espiritu sa siyempre muna ang mas lisod katong atong di ba nagtudlo mas dako ang yang kanang consequences kay bising nagpatakag tudlo niyan di ba ka doer sa imong giwali di ba murag kung ikaw gawali murag kon kay ba kanang dili maka uyon bitaw murag nawali lang nimo to kay nasa pero wala nimo gibuhat bitaw di ba murag kanang nakagibuhat nga sala pero imong giwali pero makonsensyahan ba ka na maigsoon muna ang discernment of this kanang maka-discern kita nga gasa nga may baw-an na to isa ka tao. Di ba may baw-an na to si Kuan, di ba mabasa na to sa 1 Samuel. Nga si Kuan kung ikaw si Samuel imong tan-awon ang sa 1 Samuel 16:7 apan ang Ginoo moingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog kay dili siya maoy akong gipili. Amen. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Amen. So ang kasing-kasing mo tan-awon muna mga igsoon nga nindot gid kaning discernment. So dili na ko panghambog. So akong example is akong mama maigsoon kana siya dili sa panginambog. Gabi gini siya kay mismo kami sa unay Juwas magtago-tago mig sala. Kabulo man siya. Kanang nasip kanang makabalo siya ba anak ko anak ni Josh kinsa may nagsumbong ni mama kabuluman siya na dito magkakuan mi ba kanang muna kami madlok mi himog kanang mga kuan ginag mga sala kay makabalo man si mama kay nakita man niya siyang pananawon and sa discernment kapila na siya nga tanan niyang isulti sakto kami mga igsoon si Daddy Usay mo supak mi siya ba maay pagunawag dautan ma negatibo mo kay kama amo siyang dauton bitaw nga maunsa man imo una nga natakawan gugma ma ba kanang akwan pero maigsoon iyang tanan pangsulti na mga na discern sa tao tingala mi sakto man kami man sayop anak ko la tsada gitong ma-discern ni man tao maigsoon kay makita kami man gud nagtan-aw mi sa mga flesh nga kanang tao butan mangyatagon tighter kanang makita na mo ba nga grabe mo limpyo sa kuan ana bitaw kanang magtabang sa church manglimpyo magkuan kanang mga trabahon sa church makita na to nga grabe kadasig nga makita na sa tawhanon nato nga hala kabing ni siya nga tao bay kanang nag-say desire gid nga magkuan gid ba mga lagad pero ang yang kasing-kasing lahi yang tumong maigsoon muni kang Samuel yang gitan-aw yang pamarok akay kani taas gwapo tisoy kani muning sakto may mong hari pero ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing maigsoon muna digin na tumailad ang kung natay kaning spirit of discernment di ba tanan gid ba mayagyag
muna kami pag si mama ay maka-discern dili sa pinambog para manis kay men sa Dios, di ba, kanay magasa ang impar sa Dios nga ato man to build up the body of Christ, di ba, pag na ma-discernment at least mastoryahan and siyempre ma-change mata glory to glory, di ba, ang Ginoo may magpausab sa tuwa kung humble ta mo dawat sa tong mga sayop. So kato lalo na namo nga once nga si mama nga maka-discern na siya, di na mimingon nga maayo kan. So amo is mamalandong din nga di na diretso para sa una kay perminti man mo antay nga tanan man perfect man yang na discern ulo sa permiro maayo pag-abot sa in the end nang hawa nga tanan sakto gid nimo makakuha na mo nga grabe ning discernment mga igsoon. So tinguaan ni mga igsoon nga ma-discern nato ng kay magma-discern nato di man ta mailad. Amen. Di ta mailad sa mga magwawali daggan kay magwawali igsoon, makita nimo dakuog pagtuwa ni ay nanitik tik madigtambal na dakuog pagtuwa ni ay kanang makita nimo mga grabe ka mga powerful mga wali pero dili man siya doer. So aning discern may bawaan ginato kay ilang kasing-kasing lahi ilang tumong, di ba, lahi ang nasayang anang desire nila nga maghimog kanang gusto sila kanang pride ba nga musikat lahi ang nasa sulod siyang kasing-kasing dili gid tong magwali nga matinud-anon nga para sa kaymayan sa Dios. So ikaw unsa may masulti nimo kay pastor bisan gani sa mga pag-ampo sadya mag-ampo ka mosulod ka sa imong kwarto ug ang Dios ay nakabalo sa imong gibuhat, di ba? Amen. Na yung mga uban igsoon magwali wali ko la nami diri nagwali sus dili inana igsoon ang gusto sa Ginoo igsoon nga kanang ang Dios mo promote ang Ginoo ni kuan kanang namang uban manggod igsoon nga kanang mo lagi na pakitan tao ba wali-wali nga kanang picture nga nagwali sila diri to kamahimot ang Ginoo ana dili abi ni igsoon ang pagwali sa pulo sa Ginoo importante kinasing-kasing gina nimo igsoon. Amen. Kana bitong kay ang Dios mo kanang kana bitong pakita nimo nga nagwali ka dira nga area o inana dili na igsoon ang gusto sa Ginoo igsoon nga kanang bitong gusto nimo nga makita sa mga tao nga nagwali ka inana ba kanang madasig ka sa tao lang grabe grabe si mo kuan ana ang Ginoo igsoon nasahid si mo kasing-kasing igsoon. Amen. Kanang wala bitong gusto lang gid sa Ginoo bitaw nga kanang kinasing-kasing mo na nga gibuhat mo na para sa kamiyan sa Ginoo. Na magiuban mga igsoon nga kanang mo nang ingon gani nga pakitan tao ba. Di ba? Gusto sa Ginoo nga kanang tanan nimong buhaton siya ay nakabalo sa tanan nimong buhaton kinasing-kasing nimo nga gibuhat para siya ug siya mahimaya na. Muna igsoon importante gid igsoon nga kanang bantayan nato tong kaugalingon nga Lord unsa naman ko sa imong sitwasyon karon Lord tan-awan gid na nimo igsoon kay pamalandungan dagan kinagwali karon igsoon nga mailang kay mo kuan ba ni puban may kay muwali pero gatik ya mo na ingon gatik og tambal dagan kay maigsoon aga na mga tao pod nga gatik og tambal mo na sila igsoon wa gid ka sila kasabot kay ingon sa 1 Peter chapter 2:24 nga nangaayon na ta sa pangus ug labod niya ba nga gidala niya sa krus, di ba? Muna nga, Brad. Great na ako sa pan. So, nari nag-text sa tuwa dari, wala yung pinakagwapo. Isa gyapon sa pinakagwapo diya sa Nazareth, si Romeo. Mayong gabi is diya sa inyo ni Jeff. Mayong gabi, Brad. Salamat sa Ginoo nga nisamot na takagwapo. Kayahay, hallelujah. So, nadiyaw basa na to 1 Peter chapter 2 verse 24. Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron di na kita magpakasala kundi magkinabuhi nga matarong pinaagi sa iyang samad nga ayo kamo. amen. Diba nangaayo kamo so past tense. Muna nga ang pulong sa Ginoo muna ay nakaayo sa imo ha. Muna nga yung Biblia nga kanang by stripe we are healed. Imong buhaton iak nimo ang word mo na nga moingon ang uban nga patay man ang pagtuo kung walay buhat. Di ba Brad? Mga nang uban patay ang pagtuo kung walay buhat. Buhaton nimo pinaagi sa pulong sa Ginoo iak nimo isugid nimo nga
Lord, ingon pulong nga by his stripe I am healed. Ulian ako. Salamat Lord. Magdaigdig ka sa Dios. Muna yung usa ka sekreto bitaw nga kanang nahibaw-an na mo ba nga inada day ang pamaagi sa Dios nato nga gilagaran. Kanang mutuo lang ka ba? Only believe, di ba, brad? Amen. Ang mutuo ka sa mga butang nga dili nimo makita ing kulod na imong pulong nga human ako naayo. Ison kay since 4 years ison na-apply gid ako ang pulong sa Ginoo ison mo nga hayahay kay ison kay na mga panahon nga burahan ko iak na ko automatic ison instant muna nga nay musulay ikaw espiritu sa labad sa ulo mga espiritu mo na sila igsuon. Amen. Muna katong sa Bible nga katong giwaan 7 ka espiritu di ba brad nga kanang ang mga espiritu mo gud mosulod na muna bitaw nga sa Old Testament kato si Adan ug Eva sa dahil nakasala sila gisabod ni Satanas ang mga klase-klase nga mga mikrobyo. Muna nga mga yuta ang hangin nga tinunglo ba muna nga sakit karon nga kuan mo kuan lang sa mo ba muna kung dili ka kabalo sa espada nga naa sa imo ha ikaw Kristiyano na ka pero wala ka nagtuon sa pulong sa Ginoo muna nga mabirahan gid ka makaadto gid doktor Urot imong kwarta ang tinigong minilyon. grabe nimong kuan pero dito ra padlong sa doktor di ba kay muna gusto sa Ginoo nga kanang we walk by faith not by sight muna gusto sa Ginoo ba Muna tuta sala gid brad ang hinungdan gid mga Ano Kristohanon. gina usayod sala kana gyud. Kay nay ubang Kristohanon nga kasala sila. Dayon dili sila heartily nga makipasaylo kanang ilaas para mapasaylong sila magsimba ko. Para mapasaylong sila magtrabaho ko dito sa simbahan, magmap ko murbitog kanang kinat kay mas gamitog inaana bitaw nga mindset maigsoon ato is heartily gid kanang ay na naunaw ng mga butang diya nga nga tungod ana erase na to Lord sorry Lord nga dili nimo trohon mailan man nimo kung sincere ka na nga ipasaylo dili nimo trohon kay kung trohon nimo brad iya na sa yawa Yung pa ang Biblia nga ang yawa kanunay nagpakasala. amen anak gid liwat gid sa yawa amo gid to nga and basa ko and mga igsoon basahon po nato ni sa sa nga Ephesians 1:4 di ba gipili nanta sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan mahigso nuno na sa wala pa gihimo ang kalibutan di ba gipili na ka Amen. gipili na si Pastor Jeff pili So, sa Jiho. tanan pero mahigso namatay pagpili di ba Pastor Muna ingon diri sa 1 John chapter 3 verse 8. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdanan ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Dios mao ang guba sa mga buhat sa yawa mo naging pagguba sa buhat sa yawa sa imong kinabuhi kung ang yawa napuyo sa imong kinabuhi gubaon na gini Sus kung dawaton mo sa imong sunod sa kasing-kasing muna nga maguba gud ang buhat sa yawa dili naman sa kadulong sa imo kasi Jesus sa mo puyo pulihan man na ni Jesus amen yung pa sa Bible apan sa tanan nga mito kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios di ba amen dili lang ingon niya kanang dawat-dawat ta bitaw heartily jud heartily mo na kumuso sa Ginoo kung manangalagad lang ta heartily na lang anong magkuan pa man ka napay mga liko-liko di ba kung mga alagad na lang ta sa kuan tinud-an na lang di ay anong dili pa mangyud di ba kay siyempre kay napamay mga kahilayan mga amigo tungod lang ng alagad ko sa Ginoo nawala na akong amigo bay dili na kanang suko sa sakuha kay giwalian ako siya nana bitaw kay mas gipili pa nimong kalibutan nga mas masina kana bitaw murag dili ka mosugot nga ang kalibutan mo palayo sa imo di ba Okay, murag gunahan na-attach man. niya ka dito ba murag napilit na dito ula tungod lang aning kuan pangalagad murag lain naman ang pananaw nila sa kuha nana di ba kung sincere gid ka I don't care di ba ang Ginoo may nagbuot siya may mo hatag sa imo nga the best nga amiga di ba siya may nagbuot nga tagaan kag unsa imong desire sa imong kasing-kasing. So ang ato is padayon tas pang malagad kay simpre magkinabuhi bet ang plano sa Dios diba gipili na ta sa wala pa gibuhat ng kalibutan nga mahimong balaan magkinabuhi nga balaan. So muna gingon ako nga matag usa na tay pagpili
So pareha ng atong, di ba, mabasa na to sa Isaiah 55 verse 9, kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong laraw habog kay sa inyong mga laraw, ang akong hunahuna kay sa inyong mga hunahuna. Same sa anang mga katong example nako last nga wali nga ang mag parents, mga magpapa, ang gusto siyang anak nga mahimong kuan, mahimong engineer. Daw bi ang anak naman siya pagpili. Di ba? Ang atong amahan na siya desire nga mahimo kang pinaka the best nga yang anak sa tibok kalibutan, di ba? Kay palangga kaniya. Pero kay ikaw naman kay pagpili. Gusto mo ko mayabas, gusto mo ko dito man ko kanang lahi man imong gagian imbis imong parents yung plano nga gusto dako kay siya plano sa imo nga palitan niya imong gusto, pero ikaw nga anak na mga pagpili mo na sa matag usa mga igsuon natay pagpili kung dito sa kalibutan or dito ka sa Dios, kung anon ka mga lagad or dili, kung diya ra ka sa bugnaw init isuka mo ka sa Dios, di ba? So kung nangalagad nanta magbanito nanta perminting anong magpabugnaw pa man ka muna kay so sa tuwais na mangitay kaaway, so nya muna naning kuan mga ison kaning advanced Bible course, di ba? Nga matudluan ang matag usa unsao man nimo nga we are more than conquerors, unsa man nga we are superman, I am a superman, I can do all things, di ba? Muna kani siya mga lesson maison freely nga gihatag namo nga may bayad libre kay para sa man sa Dios, kay kani is for God's glory man gid ni, di ba? Kung makasabot ang tanang tao walay sakit ayahay ang gugma mangimbabaw nga na joy na peace na love, di ba? Kung nay gugma nga tinuod maison walay gubat di ba? Kay imo mahigugmaon nya posilon ganimo kay ang gugma because we have our enemy the devil muna siya kanunay nga nag-inject sa mga tao na nagipatya. So muna kani muskwila kita sa perfect timing, kay perfect timing ma-open na to ang Bible school. So ikaw manayson nga kanang na may Bible training kaning di pod mo makabalugson nga unsaon pagsukol sa yawa. Angkos, di ba, ang mga buhat sa yawa mo, mga sakit. Kasi kung saray mga inject sa yawa, kani mga dautan yung mga damgo. Unsa mo ni pagsukulan igsoon? Espirituhanon man na. Ang nakasukulan na muna ang Biblia, si Jesus Christ. Ang word sa Dios muna ay makasukulan ng mga buhat sa yawa. Unya, dabi gula ka kabalo, saon man nimo. Binuangan na ka sa yawa. Di ba? Di ka kabalo mo sukol, di tiklo. Muna nga, ang yawa ram gyud matiklo, di ba? Kung ikaw nakasabot sa pulong sa Ginoo, di ka maunsa. Kay samot na nga nabagay mga uban kiswan mga ison nga kanang ay kaning di amin to siya kanang unbeliever nga kanang nakabalo na sa pulong sa kanang nakadungog ison ba? Nagpagaygahi bitaw. Gusto ba sa Ginoo ison nga pinangga ka sa Ginoo ison, gusto sa Ginoo nga makabalo kas ka matuoran ba? Amen. Gusto sa Ginoo nga tudluan ka nga unsaon nga kanang makabalugid ka sa yang unsa siya ba ipailan niya sa imo nga unsa siya kung mangita ka, di ba? Dili unsaon mo pagkakita kung dili pud ka mangita di ba? Ang gusto gyud musik bitaw ka pangitawon gyud man tinuod nga Dios Lord dalara ko sa sakto nga pagtununan nga mo man akong usapod nga ikaw nigsuon kay mismo bunagin ko sa nagsuon mga pila ka bulan man to pila ka bulan na pud igsuon kay tingala mo bunagin pero kanang kalapait kay ison ba kanang daga problema kanang dili bitaw ka sa tawanon pa may pagkuan na lang ana ba dili bitaw dili nimo masatisfy bitaw kay daga problema kanang samot na kanang sa magid aming kaaway namang sa imong kagaling panimalay sa una igsuon sus kanang sa tawanon pa siyempre lagi dili man ko kabalo unsaon pagsukol sa buhat sa yawa nga kanang dili na makapahilabos sa una sa tao ba muto nga niagi pug igsoon nga maambak ng bintana igsoon ba para lang gabi ang kanang kuan sa Ginoo bitaw nga kanang desire ng mga lagad kanang desire ba kanang gitanaw sa Ginoo igsoon kasi nga mo desire ka sa Ginoo sa singkasing mo desire ka nga kan Lord tudli ko Lord kay sige muna ingon sa Bible bitaw nga tung umari ka mong gikapuyan o gibugatan kay papahulayin ko kamo papahulayin ka ni Jesus sa tanan nga kanang gipang-alsa nimo diha unsa na bugat nga kanang sinako diha ibundak na nimo amen ihatag mo sa yawa muna nga gusto sa Ginoo nga kanang makabalo bitaw ka kay
Sama kanigi usa igsoon kini sakit. Usa mo pagsukol. Nya, di ba nga kasukol pod ginabuhat sala. Man igsoon niya kanang gusto sa Ginoo nga makabalo ka sa iyang pulong kay kanang luoy gigayson ti kang wala nakabalo kay dagdaogon lang kabaw niya grabe mong paningkamot nanyi mong kwarta dito ra padung sa doktor kay simpre wag ka kabalo simple lang na kanang hilaanat mga sipon mga kuan unya sus kabalo nakakaroon sa panahon wa gusto sa Ginoo nga kanang ang pulo sa Ginoo mo prevail sim kasing gunaw na mo na nga put the mind of Christ kay kung ang pulo sa Ginoo kasi mo na kasing mo na nga makaingon ni kahayahay kami makaingon gimig hayahay kay na experience mo ginamo na sa mo kinabuhi nga inani kahayahay ba mo na nga uban po mga Kristiyanon kinahanglan nga sama sa sundalo ba nga kanang unsay ang galagaran di na siya mag-apil-apil sa kining kalibutanon pangakuan kung unsa ano sa Biblia basahon nato Iksondrio sa Timothy chapter 2 verse 2 Timothy chapter 2 verse 4 gusto sa usa ka sundalo nga mahimot ang iyang labaw busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo di ba walay labot sa pagkasundalo ba kanang pagkasundalo example kaning sundalo ka ni Kristo niya kanang nagdisko-disko pa ka dili na kalihukan sa bulaton may pag na mga bulaton sa Ginoo ikaw batanon pa ka anang kaila ka sa Ginoo may pag mapil ka sa mga tao mga dasig nga mga batanon nga nagwali sa pulong sa Ginoo may pag dito ka makigkuan ka sila man ta magwali ta na muna gusto sa Ginoo kay ang kinaya sa mga sundalo ni Kristo gikinabuhi ang iyang pulong ang pagsangyaw sa iyang pulong amen muna nga kanang dili na magapil-apil sa mga kalibutanon yung mga butang mga disco mga kanang mamista di ba sa Bible na ingon nga ang pista kanang kaligutgutan sa Dios ba di ba dili man labot ang imo kung basa ng Biblia so nadya gid tanan nga itulo sa Dios nga kanang unsa ang pagkinabuhi diri nga diya sa kalibutan nga as anak kaya kung nisukwahi ka sa iyang mga buluhaton sa iyang pulong iya kasayawa mo nang gibasa ganiya di ba Brad nga kanang ang anak sayawa kanunay nagpakasala nga kanang gusto niya nga kanang gusto niya biyaton permente niya kanang na-enjoy na siya ba wala ipon sala yan nanatay Kristo siyang kinabuhi di ba dili man na pwede nga mag-contradict man na kung naigig Diyos nga may nimo kung matinud-anon siya di ba pareato magpakasala gyapon so makita nato nga dili wala way klaro yang kuan sa mong verse gay pastor pagibasa to sa 2 Timothy na diyo 2 Timothy chapter 2 verse 4 gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo amen so nindot kay maigsoon so kato kung ilalumon to nimo maigsoon di ba to yung gingon niya nga sundalo ta ni Kristo sakto to maigsoon mga sundalo gud ta ni Kristo so unsa may mga butang dili na nato buhaton ang maglakat sa unod di ba amen maglakat gid ka sa flesh sa worldly nganong wadto pamangka didto di ba dili man to makapahimot sa atong agalon nga mao si Jesucristo so moto nga mga lagad na tag matinud-anon anong pangutana yung kagalingon nganong dili pa man kumong matinud-anon mga lagad nakapangutana ba mo na maigsoon mailan man nimo na di ba kay kanunay ka pakasala dili ka ganagwasa sa iyang pulong di ka ganahan maminaw dili ka ganahan magdahig di ba so matag usa makahinuktok nga hala murag na kung sa ano pa na nadamay ka bitaw sa example kung naibaha na wash out ka dito sa kalibutanan ba imbis nabisi sa kalibutan ana maigsoon nabisi na ka sa mga butang aning kalibutan na nga wala ka masayod nga mawala ara ma-expire mawala tanan mahanaw pareha nang kuan gusto ka pa nang mag-gym di ba maglawas padakog lawas okay man na kay matagusan na may mga gasa nga kuan gusto sa kuha mo gito sa kuha niya gignan sa Ginoo nga unsa man na nimo na kay makuha na pag matigulang di ba wala na mo itog
what if imo na lang nang itanom sa pagpangalagad sa Dios imong time, amen? Amen. So imo na lang nang iwali, imo na lang na study sa pulong sa Ginoo. Pero magdili na kanang dili mag-focus ba sa mga butang nga kanang dili i-priority bitaw nga kanang ma-focus na gid ka. Dapat nagigit time. So kato gibadlong ko sa Ginoo ato kay na busy naman ko kay katong time nga siyog gym ba. Nga ato ko dito busy nga gusto ko matsada ang lawas. Mo na bitaw kanang sa tawhanon ba nga gi-desire. Pero dito ko gikuan sa Ginoo nga pag keyboard na ako tingala ko ng gahi ang kamot. Anak ko la. Dito yung dangan ako tong mga gahi. So ako workout gyapon pero kanang dili na gid kanang focus ba. Murag dili na gid murag mini bitaw nga murag gina-desire gud sa isa ka tawo. So kanang kay naman sa Bible nga profit little man ang exercise, di ba? Di ba kanang mga kuha na to, may exercise gyapon ta. Pero dili gid kana i-focus na to isa ka butang kay Mainline na nimo. na main naman. So muna sa kuha igsoon nga katong ga-gym ko dito ko gi-kuan sa Ginoo nga unsa may makuha ni mo na dayon pag human ni mo na ni tsada ning lawas na perfect na unsa naman dayon pag human mahanaw raman nya ang pulong sa Dios dili mahanaw maigsoon, di ba? Unsa mo tong mga desire nimo karon bulawan unsa pa man na kanang mga imong trabaho nga mahimo kang millionaire trillionaire o unsa man dayon pag human mahanaw raman na. So ato maigsoon tanom ta mga matanom ta sa Dios sa tong time. So sige tag tuon sa pulong sa Dios, di ba? Tuon ta daig mag-share sa pulong sa Dios. So sa kwarta so atong hatag atong ang para sa Dios. So tanan tong buhaton is para sa kon bitaw kanang tanom ba nga in the near future ma-harvest man gyud ta maigsuon. Di ba? Dili sa tong paningkamot tungod kay buhat man ni Kristo mo na ganahan tagwali, ganahan tagbasa. And inana ba nga imbis ka to imong kabisihan sa imong kinabuhi may pag-itapak na lang to ni walaon to niyo dito na lang ka mag-meditate sa pulong sa Dios day and night. Ang pangutana karon sa matag usa karon na minaw maigsoon, nag-meditate ba ka day and night? Brad Jeff, di ba? Nara basa na to. Amen. Sa Colossus chapter 3 verse 2. Huna ang mga butang nga langit nun dili ang yutan-on. 3 verse Amen. 2. Naingon dia dili kalibutanon ba. Imong huna-hunaon ingon sa dia huna ang mga butang nga langit nun dili ang yutan-on. Amen. Mutong iyang giwali. Nga ato, brother. gusto man sila ma-please sa tao. Dani sada lagi mong lawas. Murag gusto nimo kanang ano ba? Di ba? Basta ada gyud nang Pasikat Ginoo. na lang ba? Dili man atong pangpangalaga, dili man pasikatay sa tao. Ang Dios may mahimaya sa tuwa, di ba? Mag-praise and worship ta. Dili man ang tao tong audience, ang Dios man nasa langit. Siya may nahimuot, di ba? Nga mag-Lord, pasalamatan tiga ato kay maay ko mo bao, maay ko mo gitar, maay ko mo keyboard, maay ko mo drama, pasikat ka. Pero wala ta side ang gusto sa Ginoo is siya imong daygon para kato imong gitag gidram nimo dia para na siya wala di na para sa tao nga na kuan di ba kay mo flow mo din ang kuan ang Holy Spirit din di ba mamuhat Amen. muna mga tingala ka sa mga anointed kay para man sa Dios ilang kuan dili man para sa tao ikasagara karon may igsuon para gid sa tao ba hinambog pasikat na mailan man nato sa uban mga kuan wala man sa the word of God Spirit kay mga matinudanon man di ba sugay sila unya mo tugtog sila sa simbahan tugtog po dito sa pikas sa sayawanon sa mga sa mga bar ako la saon man ni di ba makita nimo ba nga double blade way klaro ba nya ang Ginoo di ka mudaig sa Ginoo mudaig po sa yawa wala way klaro nya wala gyud mo na imong pagtugtog wala yung ting bisig unsa ka maayo di ba pareha nang uban nga pagtugtog lang na pag-ana lang sa baho bitaw bang mga hilak ng tao kay para para man sa Dios di ba to imong gasa is to kanang to build up sa matag usa kay matag usa to nay mga gasa bisag tig lang ka diha tig map tig silig di ba nagyapon na anointing hallelujah kay magsilig ka dali ra mahuman unya maampo ko Lord salamat na ning nakuha na ko kang kuan ba ni Brother Romeo ba while ga limpyo siya sa bangko Lord salamat sa muningkod ani Lord nga kanang sa mga desires iyang kasing-kasing Lord nanana kay mitong kay na-bless ko ato kay Janjelic nga iyang gipangampuan ng mga trucks pagdawat sa isa ka kuan so kuan siya ba anointing anointing nitlo inaana bitaw ang Ginoo man ginangita mo siyang matinud-anon kanang faithful gid kay ba kay lisod kay mangitag faithful na sa Bible na sa Proverbs bato nga
kinsa may makakaplag sa tao nga matinud-anon. Nganong lisod? Ay sa ilaha lisod. Ngano ang time nimo matinud-anon ba ka same time? Sa kwarta matinud-anon ba ka sa kwarta? Sa imong pagtrabaho matinud-anon ba ka? Sa imong pagsimba matinud-anon ba ka, di ba? Grabe kung sa tawhanon, grabe ka lisod mga igsoon. Pero kay namay Kristo sa atong kasing-kasing muna, we can do all things through Christ who give us strength. Hallelujah. So, Nangang uban, simbala ganahan. Nabisi na sa mga butang-butanon. Yan lang, nagpugos lang siya ba kay, kasala ako siguro kayo simba. Kanang mo, ayaw mo simba kung nainabuot na sala. Ngamit tong ipangtapak lang siya sala, dili na maigsoon. Imong kinabuyan na, the same yesterday, today, and forever. Ay na day nagkuhan maigsoon, ay nag-text si silang Pastor Jory Catarata o silang Ma'am Pastoria. So blessed trilinear evening Pastor, always minaminaw diri sa radyo Pastor Panultion 10:22 Riani Pastor, God bless Pastor. God bless. 10:22 Proverbs to. Itong basahon mga igsoon na Proverbs 10:22. Makadato ang mga panalangin sa Ginoo, dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Amen. Hallelujah. So dili gid sa tong mga paningkamot mga igsoon. Kay katong uban, di ba, kabantay ka ano ning kamot ko nadato lagi ko. Haning naghinambog na sila. Pag-abot din sa sakit nga COVID, naigo, iyang kakugi, iyang mga yang kwarta nga minilyo nahurot sa sakit, makanser nga nag-maintenance nahurot na pobre gibaligi ang yuta. Oh, asa naman to? Sa isa lang pamilok, di ba, sa Proverbs, yung imong salapi, mahanaw, nga murang natubuag pako, ni Hawa. So, kang Diyos may nagbut may igsoon. So, ato siyang unahon, kasi nagtag-iya sa bulawan o gold, bulawan, gold and silver, di ba? Silver and gold, nasa Diyos. Muna, imong, kung Lord, salamat, pasalamat ka perminti, muna hold fast your confession. Amen. Brad. Muna nga, kung imong unahon siya, Idugang. mabatunan gini mo kanig yung sa love, peace and joy, bulawan, unsa pa nang mga gidisar, mga sakyanan nga gidisar mo dia, idugang ra na sa Ginoo kay. Siyempre, ikaw anak, matinudanon ka, imong anak, imong amahan, kita niya nga, gabi kini matinudanon ka anak pagsulti pa lang dani mo, buwan naabot dayon, di ba? Kay siyempre kanang kabantay ko kay igsoon ngani uban bitaw nga mga kanang bisa ganig mga apo, mga apo niya kanang na mga uban ganyan na pinalabi ba. Kay mo may kanang suod siyang kasing-kasing. Siya duol. Di ba? Minti masugo. Kanang nakita niya nga kani akong apo grabe gikini ka ko ano. Kanang mapalabihan niya ba kay siyempre ikaw kuno anak tapulan ka dili gid ka sa man si pangayo na pud ni dili ka naghatag di ba? Di ka naghatag di ganahan kay siyempre tapulan niya kanang yun ba sa Bible ang tapulan dili pa kanon. Amen. Diba? Sakto gyud nga kanang magmatinudaan kita sa Ginoo nga kanang sa iyang mga sa iyang mga usay sugo nga buhaton nimo kay ang Ginoo manggod kanya matinudaan ka usa lang ka sulti Lord gusto ko ani tubag na sa Ginoo. Matinudaan ka muna yun ni Pastor Gio nga kanang matinudaanon ba ka sa time sa kwarta sa tithes sa pana kani sa tanan nga kanang mga sugo sa Ginoo sa Biblia ba matinudaanon ba ka sa iya ha kay kung matinudaanon ka muna nga i-prosper ka sa Ginoo ug munang hayahay kay matinudaanon ka tanan nimong pangayon sa Ginoo ihatag na sa Ginoo ana nga kung mangayo kay mga butang nga unsa man nga butang nga kanang sa kalibutan mga dali ra kay ihatag sa Ginoo igsoon. Amen. Muna nga hayahay kay igsoon kay kanang unahon lang ginato siya kay ang tanan ginatong gidisay dugang ra niya nga sa Proverbs maigsoon sa 8:21 dugang na ako ni Pastor Ria Katarat ay Pastor Jory og ni Ria nga nag-send sa to kaniyo gihimo na kong dato ang nahigugma kanako og gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay. Amen. So ipunon sa imong bahandi imong panimalay maigsoon kung nahigugma ka sa Dios. Kung nahigugma ka sa iyang pulong, kung gituman nimo, di ba? Kung nahigugma ka sa pulong sa Dios, imong tumanon iyang pulong na sa John 15:14. Naradya maigsoon nga kung if you love me, you keep my commandment. Imong tumanon
unsay ang giingon sa pulong sa Dios. So gipuno gibahandi imong panimalay maigsoon. Kung wala pa napuno ang imong panimalay ug bahandi maigsoon, habalo na ka maigsoon. Amen. Wala ka nahigugma sa Dios. Wa ka nahibugma sa iyang pulong. Hallelujah. So unsa man Muna nga ka ng Amen. simple lang kayong gusto sa Ginoo gid magmatinud-anon. Amen. Mo na gusto sa Ginoo kay daghan kay mga Kristohanon karon igsoon niya kanang dili matinud-anon sa kanang sa time nya matog simbahan malit pa gyud. Mo na nga kanang bis kanang gi-offer na yang kaugalingon as a living sacrifice unya kaning about sa mga bulaton sa Ginoo malit pa gyud. Nalabay na bitaw igsoon kay ang Ginoo matinud-anon gani sa imuha, how much more sa mga ikaw dapat magmatinud-anon po ka sa Ginoo kay ang Ginoo langod dili siya gusto anang inana ang mga butang kay siyempre amni ako anak nga di man matinud-anon sa kuha. Wala gusto sa Ginoo nga matinud-anon gid ka kay kanang para na kay mga Panginoon sa Ginoo dali ra kay tubagon sa Ginoo. Muna lagi bisag kanang ganing gikuan ako nga kanang para na mo anak karon nga inana di ba ma-compare gid mo mo asam ni anak kay uli ra mo kaon wagi bag sa panghugas plato di muhugas ba nya nakay anak isa nga kanang bigig kay ang kasing-kasing bitaw nga ma unsay ko na matinud-anon gayo mo na nga ikaw gahan gatag inana gyud ang Dios man yung sa Ginoo nga nang matinud-anon kasi ha kay kanang wala butang nga dili hatag sa Ginoo. Gusto lang gid sa Ginoo nga kanang ang word magbasa kasi ang pulong kay mo na ang pulong sa Ginoo nga may mutudlo sa imuha nga unsaon nga mahimo kang millionaire, trillionaire, walay sakit, hayahay ang kinabuhi, na ay love, na ay peace, na ay joy. Mo na nga kung naa mga butang mo na nga hayahay kay isuon. Kaya kung masakiton ka, nabanay peace, di ba wala? Nga, kanang, sige lang kag panugo, palitis akong tambal, kay sakit akong kuan, na. Diba? Wala sa Ginoo nga kanang, hayay itong kinabuhi, pero kay, naaman sa imong pagpili, Amen. dili gina makuan sa imong kinabuhi, kay kanang, naaman sa imong pagpili, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, pero nagpagahi ka ba? Manauban po yung sa Biblia nga nasa dalunggan na pandili kadungog ka magpabungol-bungol. Di ba? Naiba ba pandili mo sulti. Nga Kristohanon bisag yang silingan doon na kasi iya maghadlok pa gyud ug wali. Di ba? Kay ingon na ba ang pulong sa Ginoo nga kanang kung ikaulaw ako ninyo, ikaulaw ko kamo sa akong amahan. Naibang Kristohanon na igsuon. Ingon na ba ang Biblia nga kung mga parente mga kuan mo ikaw ra ba paninglan sa iyang dugo nasa Old Testament nga ikaw paninglan sa iyang dugo nga inanawa niyo siya nasulti muna nga mga uban po nga dili maminaw nara na sila importante gi-share nimo ang kaayo sa Ginoo nara sa lang pagpili kamatayon or kinabuhi or tonglo wala kay kita diri sa kalibutan ison mga langyaw tagsuon sa diyang nakabalo ka sa pulo sa Ginoo langyaw tagsuon di taga-diri taga-langit gawas kung kabalo kung nagbuhat ka kag sala nya di gid ka maundang na ang Ginoo na masayod sa imo kay gusto sa Ginoo nga kanang tanan tao kabalo makakuan nga naa siya nga malmuluwas sa imo dami kay lami pa man kay inom di ba lami pa kay mga bit di ba mga kaning mga kanang nakabalos ka maturan ba mga bit bisig mo lang magsigarilyo bisyo tanang klase mga kuan gakuanon yapon ba undangi ginagsuon ngano darara pa dun nga langit o impierno iyon pa sa Hebrew 9:27 nga kanang hukban ka diretso ba kung asa ka pa dulong ato masaon gani Hebrew chapter 9 27 basa na to ang tanan kinahanglan nga mamatay sa kausa
O tapos niya na hukman siya sa Dios. Amen. O hukman gyud ka sa Dios kung nagpadayon ka na imong kuan, ang Ginoo mapasaylo ang Ginoo mintras buhi pa kay igsoon. Bayot o tumboy. Mintras dapat mo ginanawa. Amen. Usaray sekreto na udol mo kang Kristo kanang yung pagkabayot mo wala gina. Amen. Yung pagkatumboy kay espiritu na sayawa. Jugma siya sa Dios, Mm. naman sila pagpili. Pastor. Muna nga importante gid igsoon nga dawatan niyo sa Kristo kasi Kristo ray Amen. magpausab na kay kanang magpadayon mo ana igsoon na delikadong kinabuhi igsoon. Wala bagay balikay. Hukman kausa. Di ba? Unsay mong kuan kung di ka papanton ng Ginoo na yung nasayod sa mo basta kay gihigugma ka sa Dios. Gusto sa Ginoo nga kanang model ka sa iya kay dili siya gusto nga kanang magpadayon ka na ang mga butang kay kanang sus kung makabalo mo sa grabe ang gugma sa Ginoo igsoon nga dili gid matugkad ba nung sa kataas o kalalom. Amen. Ikaw man nakadungog karon kanang ayaw gid paghayaan ko sa kaasing. Kuan gid ba kay ang makapausab sa imo mo ang pulong sa Dios. Amen. Si Jesus Christ magpausab sa imo. Kung willing ka magpausab, usabon gid ka sa Ginoo gid. Muna nga bisan gani sa mga kauban na sa kuan, usab man si Ginoo kay willing man sila. Amen. Kay will man nila nga Lord. Ikaw na yung kuan sa mamuhat sa kulod nga makaya na kuan. Muna yung sa Bible, we can do all things through Christ Jesus who give us strength. Mabuhat na to ang tanan tungod kay Lord Jesus kay kung wala siya, wala kita mabuhat, di ba? Amen. Di ba, brother? So sa before ta mag closing prayer mga igsoon, basahon sa nako ni para sa mga batanon kay batanon man tanan di ang Kristo. So sa Salmo 129:9, unsay buhaton sa usa ka batanon aron maputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Amen. So Brad, kanang closing prayer. Oh, sige, igsoon, no, hayahay kitang kinabuhi igsoon. O importante gid sa igsoon nga muna mangita ta sa kamaturan og ang Ginoo motabang sa imo og makabalo ka sa kamaturan. Og igsoon ay sa Bible training na magsoon nga kanang dia itudo ang tanan igsoon kung unsa si Jesus Christ nga kanang nakinabuhi sa kalibutan nga unsa si Jesus Christ nga nagkinabuhi namuhat sa atong kinabuhi igsoon. Namuhat sa atong kinabuhi mo nang mausab ka igsoon kay siya mo puyo si mo nang igsoon nga na Bible training kung willing mo kuan perfect timing nga ma-open ang igsoon. Makabalog yung mas kinatural mo nang makaingon ni hayahay o kamo pod makaingon og hayahay. So salamat sa Ginoo, magampo ta. Father God, we come to your presence in the name of Jesus and with the power of the Holy Spirit, Lord. Salamat, Father God. Yung mga pulong imong ipadayag ka na mo, Lord, kanila, napadulong kanila, Ginoo, nga naminaw karong Ginoo. Dili mo labay nga kawang, Ginoo. Salamat, Father God. Nga ang pulong, Ginoo, ni Pirbil silang mga kasing-kasing, Father God. Salamat, Ginoo, nga karong kagabion, Father God. Salamat, Lord, nga kanang sa tamis nga katulogong, Lord, walay buhat sa kaaway nga mga panghilabot kanila, Ginoo. Ibig ang mga espiritu sa mga dautan nga damgo, Ginoo. Espiritu sa mga witchcraft, evil spirit, the darkness, the ruler, the high places, the God in this world. Ibig espiritu sa mga hugagunahuna, lust of the flesh, lust of the eyes, tanang klase mga demonyo, dili mga panglibot sa tanang naminaw karon o sa tanang membro sa Lord of God, spirit ng life, akong pagapuso ng mga demonyo. O tanan, Lord, tanan, kapuso na ko, o itambok sa hadis in the name of Jesus. Salamat, Father God. Salamat, Lord, sa tanang membro sa Lord of God, Spirit and Life, kinu sa mot kayahay, millionaire, trillionaire, Ginoo. Salamat, Father God. Nga kami, Lord, hayahay kami kinabuhi, Lord, tungod ni mo, Lord Jesus. Father God, salamat po, Lord, sa pagpanguli na mo na Brother Gio, Lord, ibig ka na ako, ibig ka Jitro, Ginoo. Salamat, Father God, sa dugo ng katabon sa Artiga, Ginoo. Salamat, Father God. Ibig sa dali sa arping, Ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw salamat sa dagang panalangin nga imong gibugod, Lord Jesus. Tanan-tanan ng mga anak ni mo, Lord. Salamat, Father God. O Lord, salamat karon, Lord, nga mangali kami safety, Lord. Safety karon, Lord, kay ikaw may dabis nga magbalantay, wala makulang ka namo. Pisa gamay, Father God. Salamat, Lord. In the name of Jesus and with the power of the Holy Spirit.
Amen. O, Amen. So God may- bless you mga may gabi igsoon. sa tanan. Gabi.